Lawas sa mga pulis nga namatay sa panagbangi sa Maguindanao naabot na sa Manila. Si Maris Puyo sa report. Mga lawas sa 42 ka mga pulis sa PNP Special Action Force nga namatay sa engkwentro sa Maguindanao niabot na sa Villamor Air Base sa Pasay City kaganinang buntag. Ang mga lawas sa mga staff members nga gikan sa Camp Awang sa Maguindanao niabot sa Manila sakay sa C-130 plane sa Philippine Air Force kaganinang alas 10 sa buntag. Lakip sa nito nga sa arrival mo ang mga opisyal sa PNP ug Armed Forces of the Philippines ug ubang government officials. Wala usab gitugtan ang mga miyembro sa media nga makighinabi sa mga pamilya samtang gipahigayon ang arrival ceremony. Duha sa 44 ka mga pulis nga puros mga Muslim gilubong na isip parte sa ilang Islam tradisyon. Ang 44 ka mga pulis namatay sa Mamasapano, Maguindanao subay sa sa duha ka mga giingong suspetsadong terorista nga sila si Malaysian bombmaker Zulkifli bin Ir o mas na ila nga si Marwan ug ang kauban niini nga si Basit Usman. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas. Samtang si President Benigno Aquino III gideklara ang January 30, 2015 nga National Day of Mourning alang sa mga namatayng PNP staff members.